Now, ang pangutana usab ni Brother Ditoy Faborada from Bayawan, Negros, nga gidili kuno ang paglungag, no? Nga sa panahon sa adlang ipagpahulay o gibase niya ang iyang pangutana dinhi sa Exodus 16:23. Busa atong tagaagpagtagad o atong basahon ang Exodus 16:23 kung ang pangutana ni ma-apply ba nato ni sa atong kapanahunan o sa ila na sa panahon sa Israel o kanang pagdili paglungag sugo ba na siya or tambag kaya doon na may duha ka kalahian ang word nga sugo og tambag. So atong tistingan sa pagbasa ang maong bersikulo sa Biblia diya sa Exodus 16, no? Nag-ingon ang Exodus 16:23. Ingon siya dinhi. Og siya miingon kanila, kini mao ang giingon ni Hoba, ugma mao ang balaan nga pagpahulay, ang adlaw nga igpapahulay. Ngadto kang Gihoba, ang pagalutoon ninyo, lutuan ninyo karon, o ang pagalungagon ninyo, lungagan ninyo karon, o ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod sa ugma sa buntag. So wala siya direct nga sugo nga nagihog dili ka maglungag panahon sa adlaw ipagpahulay. Walay direkta nga sugo nga nagingon dili ka magluto panahon sa adlaw ipagpahulay. Wala na siya. Ang gingon lang nini normal kanang gikan sa unang adlaw ngadto sa ikaunong adlaw, normal nga pagsulti ang pagalutoon ninyo, lutoan ninyo karon, ang lungagon ninyo karon, og ang makapin mo nay salin para ugma. Okay? Now, ato kuno tagsa-tagsaon igsuon. Kay wala man tay mabasa na imong ang lutoon ninyo sa adlong Sabado, lutoan ninyo sa Biyernes, walay direkta ana nga pagasulti.